Nagplano na ang lokal nga gobyerno sa Sami City, Misamis Occidental Province nga sunod nilang hatagan og pagtagad ang pagpalambo sa uban pa mga tourist destination sa syudad. Human mahatagan og katumanan ang pagtukod sa Asenso Ozamis Wellness Park duol sa Pantalan nga giablihan na kaganyang buntag sa publiko. Sumala ni Ozami City Mayor Indy Waminal nga pipila sa mga unahon nga paninduton ang century-old nga Kota Shrine o Kota Fort nga anaa nahimutang at ubangan sa Wellness Park. Dagsangunon sa mga Romano Katoliko ang Kota Shrine din makita ang Birhen sa Kota. Kutob sa mobisita nga mga deboto sa shrine, mupahid og panyo sa Birhen sa Kota sa pagtuo nga milagroso kini. Makita sab sa sulod sa shrine ang imahe sa Santo Niño. No, one of the most popular destinations diri sa Ozami City for tourists is kaning ato ang Kota Fort, and sa gawas lang gyud niya na ang shrine sa Birhen sa Kota. Kaning fort Spanish era pa ning na-establish, and usa gyud ni sa dakong rason ngano ang Ozami City, if you think about it, it's one of the few, if not the only one nga predominantly Christian, predominantly Catholic nga city diri sa Northern Mindanao. And that's because diri una nakasettle ang mga Spanish, and through the fort they were able to repel ang mga invaders nga ilag yung na-protect ang Catholicism and Christianity diri, no? So daghag mga religious pilgrims nga mobisita diri para maka-practice sa ilang faith dira sa Birhen ug makabisita na pod sa fort nga moy ga protect sa Christianity diri, no? Tingwa sa lokal nga gobyerno sa pagpalambo sa mga tourist destination sa Ozami City nga mapaasdang ang sektor sa turismo nga dakong tabang sab sa pagpalambo sa lokal nga ekonomiya. To support and to augment kaning tourism site sa city, niya na pud karon ang ato ang Asenso Ozamis Wellness Park nga paghuman nimo og pilgrimage, bisita sa Kota Fort and sa Birhen sa Kota, na din kay maadtuan ang mas modern pod nga facility where you can relax, just enjoy yourself, dine in if you want to exercise na pod, no. It's really designed for people to stay in here. Munang naani siya free public wifi pod gyud, no, a lot of shade and relaxing areas nga pwede lang gyud nimo tambayan. Gibutyag ni Mayor Waminal nga gihinay-hinayan na ang pagpanlimpyo sa mga karaang istruktura sa Kota Shrine ug Kota Fort. Currently we are already cleaning up and revitalizing the fort, but because taod-taod naman po good, if you can see, medyo na overrun na po good siya with vegetation, and tungod ana dili na kayo nimo makita ang kadaan niya, ang how ang iyang structure, no, karaan gyud kaayo kay napuno na og green. So we'll have to clean it up, but of course in the proper way nga dili na pud nato apektahan ang environment gyud nato, no, because of course part of that vegetation is also helping us protect ang ato ang environment. Gigahinan na sabog pondo sa lokal nga gobyerno ang pagpanindot sa mga tourist destination aron mas makaagni ug mas daghang turista. Yes, consistently and continuously sige man ta og a lot of funding for its maintenance and beautification, no. And once mahuman lagi ni nato ang ato ang wellness park, no, we'll focus shift our focus na pod sa surrounding parks and surrounding destinations as like the Kota. Lauman nga sa mosunod nga mga katuigan, mas maila pa ang Ozami City sa nindot niini nga mga tourist destination, dili lang sa Northern Mindanao apan sa tibuok Pilipinas. Gikan sa Ozami City, Misamis Occidental Province, Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.